Mahimo ba nimong diretsohon og embargo ang butang sa nakautang nimo aron mabayran kas utang? Pananglitan puwerte na gyud nimong laguta kay kadaghan na ka nagbalik-balik og paningil sa nakautang. Dili gyud mobayad. Og tungod sa imong kalagot, nisung ka na sa balay sa nakautang og ang mga butang nga imong nakit-an imong gihakot, imong gi automatic og sheriff. Gamit ka na og puwersa o bayulinti nga paghimo aron i-automatic og embargo ang mga butang sa nakautang nimo aron mabayran kas utang. Pwede ba na? Uy, peligro na. Huwag mo na niyang buhaton. Makapriso ka na. Violation under Article 287 sa Revised Penal Code. Ang kaso gitawag og light coercions. Kining kasuha mahitabo kung ang nautangan modritso og pang-sheriff sa butang sa nakautang niya o mogamit nagpuwersa aron makabayad sa utang, ang priso usa ka buwan ug usa ka adlaw.